Mga bay, kumusta man itahon mo? Karong panahon na, no? Karong adlaw magluto na pud ko og manok. Siyempre, wa naman tay laing madaog-daog dinhi. Wa naman tay laing masumbag dinhi, kundi manok. Wa na laing makuot nga sudan, kundi manok. So mao na ni atong kuan. Wa naman tay laing diring maihaw. Ay di ara oh. Kadugo-dugo pa. Bago pa na ako na giluba. Akong lutoon karon para ni sudan ra ni namo, no. So siguro mga tulo na nakaadlaw na mong sudan-sudan sa kuy gagaw kay usak buk manok. Kuhit lang. Dayon, ang akong lutoon na ni karon amo to sa ingala na ko ani akong lutoon. Asa man kung kamera oy nga nagkuan man. Kanang naa may puti nga nabuang naman ning kamerahan ni ay gikigwa naman dagay ning kaguangan ni. Oh, dira. Nganong naa man ni puti oy naunsa naman ni siya. Da, kasama ko ni kameraha. O, di ara nawa na. So, mga to, nami sidlak sa adlaw. Sa man kung cellphone, ingon manig atop, dagay boslot, man dagay loyo, ani, suod man ang guwan. Sidlak sa adlaw. Napita ba? Chocolate coffee. Oh, unsa ni? Chocolate milk. Oh, lang, si tawag ni ini. Ay, basta gihalo rin ako ang kukwa o ang gatas. Ano kayo dayon? Atong kinahanglan, bell pepper. Carrots nga nanurok na. Nanurok na mga carrots sa rep kay piti nang dugayan wala nang nakaluto. Ay butangan ako og gani ilang sili dire. Ang tawa ani filfil hindi. Kung sa English pa Indian chili. Ay garag siya no. Dayon man ahos usa ka ulo. Ano na tong ahos kay pero mga high blood ta dinhi na matambalan na daan. Og ang sibuyas pod usa ka ulo. Dayon patatas. Siguro na-imagine na ninyo kung unsa nga klase nga luto ang akong lutoon karon. So ako sa ning panghiwaon pang-adamon sa nako ni diri pang sumbagon sa nako ni mga kalamasan dinhi no. Gubot lang dagway nako. Gutom na kay bay. Hapit na alauna 10 minutos na lang para alauna mapagpangapi in taon kay. Basta mo na just imagine how busy I am. Ang garap siya naman ang Ingles. Muna to ako sa ni panghiwaon ha pagulat sa mudi ha kay tudloan ta mo sa pagluto ani bisan wako kabalo singana ni mga paglutoan ni. Basta ako na ning mahibaw-an ning mahuman nagluto, mahibaw-an ning masudan tiyan. I have here for the onion and garlic. Imuhara siyang panitan tiha iwa-hiwaon di. Suot din diha di mahal. Dosi din, dosi. And then, nadugmok na siya. Okay na ang ahos. Di na ta manghilak ang sibuyas. Kay nanay galinganan og sibuyas ug ahos. So, managhiwa na ko ang mga lamas. Completos ricados na. So, caldereta. Calderetang manok. Huwag dirang manok. Wala pa mahiwa-hiwaon sa nako. Kumutan sa anak ko ang manok ug asin. Lagi no ko nabuo ang asin. Ginoo ko. Lang para mawala ng mga langsa. Wala, kumutan ng asin daghan. Kuman hugasan naman po na to. Ihumul sana ako ni mga 5 minutes. 5 minutes. Mga 5 minutes siguro ako ni humul. Para mawala ang mga kalangsahan. Kalangsahan sa manok. Ako din kitang-tangan og panit. No, skinless na ni siya tanan. Wala na panit. Ang gilabay ang panit kay naata na ng sakit sa panit. Dira. Okay na. Saan nang ihumol ka jud mga bay? So, nahuman na ang 5 minutes atong pag-humol sa manok. Ito na pinigasan. Wala, mga layas ng mga langsa diha. Wala. Ay, mabatungkuan. Wala na po rin sangsong bahapon. Ang sa amin, ang sinaw kaayaw, na. Baga na sad. Pinabugi. Wala, dira na. Katuloon na itong mayo. Okay, matagang sayang. Kumutan. Ingon na ni kuan. Tinunuan ng lubi. Kumot. Oh, lang.
Butang na tag idibol sa kalaha. Ay, sala, daghan naman dagay ka ito. Init naman ka itong kalaha, so pwede na nato ibutang ang atong mga kalamasan. Mga kalamasan, mga kahigalaan. Aniyan ang sabang inyong rhino sa kusina. Ito nang ilunod ang ahos na nadugmok pag-ayo. Ato mo kayo-kayon pag-ayo. Mo kayo-kayon. Itong pa-brownan gamay. Pagkahuman. Ah! Oh my goodness. May brown na siya gamay. So, ato na ibutangan sibuyas bombay. Ang sibuyas bombay. Sibuyas tambal sakit sa lawas. Tingnan naman tag nagkuha din Singa ni bisik-bisik wala stick. Pagkahuman ilunod na nato ang sili. Samok ba ani oy dai pangun tatanan oy. Kumirbi tay mukaon ani. Nahala. Ano sa nato ang gahi? Ang gahi-gahi ang pinakagahi. Mga giunahon kay saan na lang og mohomok. Gara po siya no. Mati butang ang sili no kaya para makuha na dito ang isa ni. So ayan dito na siyang gisa-gisahan ang cod nga maluto carrots, sibuyas, ahos o sili. Maluto na ng ahos ang carrots diha. Ito nang ibutang ang patatas ug ang bell pepper nga nahabalan. Oh, but lamang. Ay atong idungan day ang manok sa carrots kay gahi mo ning carrots, ha? Idungan na nato ang manok diri. Para madungan na sila kaluto. Manok ug ang carrots. Hala. Amora rin sudan mga bay, oy. Tabangin mo ninyo kaon, Tulo na ni kadlaw na mo sigurong kuot-kuot. Para gutomon ni, nakaandan. Init-init na lamang. Hala. Ato sanang kuanan diha. Parisikuhon gamay. Kung saan nato gamay na mga bahay no, ato sana siyang tabunan. Tabunan siya nato sa makadewat. Oh, di ara mga bahay no, medyo nakabukal-bukal siya. So, ato na po lang ang gasin. Usa lang to teaspoon. Remember, teaspoon. So, tilaw-tilawan lang po ninyo kung sa inyo mga panglasa diha. Kung hindi mo gusto parat, sakto lang. Pag paminta nga gamay lamang, paminta nga durog. Wala man tayo bitsin diri, oy, mora na akong timplada, naanad naman po kuha ng alasa. Wala na bitsin-bitsin. So, mora na siya, nahala, okay lamang mga higala. Kahuman, tabunan na po na ito. Kaya sa mga gagahig naong ning carrots ug ang manok. So, mo nang gidungan na lang na ako diha. Ay, sorry. Tabunan na po na ito. Naluto na mga bayan, ang atong manok. So, atuan ang isunod patatas. O ang atsal. Dahala. Pagkayami-yami na ba ini? Nangala, nangaon na tataod-taod na. Nahigala. Nato sa kahawa-awanangan. Hello kay Bye Grace Carvalho. Kay Jean Snow, hello bye. Hello kay Bye Alita, hello. Kay Nilda Bishop, hello bye. Kay Lily Hines, hello. Sa kuwara na hinong dumating.
Okay, bye Marian. Hello, bye. Hello, kaninyong tanan. Ito ang admin Charlie. Hello, bye admin. Kamusta ang imo ang panikay-sikay? Diha sa ato ang yutang na tauhan. Ang ato ang pinalanggang Pilipinas. Hello, sab sa akong admin Lore. Nga sa Hong Kong. Salamat kay admin Lore ha. Wapa ko naka-message gid nimo ha. Kay tungod kay busy kay nga mo ang kigol ini dapita. So mo ta atuan na ning ibutang ning gamayng tuno no. Ang koy tuno. Sigula na to gamayng tuno. Yummy na kay na siya. Unsa naman nimo naman yung tinula. Ada mahubas-hubas ra na kadjot. Okay, bubukalo na po nato para maluto ato ang mga ingredients. Ingon naman ni kaning singa ni ini. Kaning singa na basta. Butangan na nato mga bayog tomato paste. Tomato paste. Gamay lang kay lapot may kailang ko anduri. Para mo pula-pula lamang sa gamay. Guys, gigutom naman ko nagtanaw. Nagtulo naman ang akong laway. Dara, nagpapula na siya. Dalang higop na kaya nadaghanan og sabaw. So, dara nga mong luto. Andam nang sa kaldirong luto. Andam nang sa kaldiro. Nga luto. Hala, birada. Mga kaigsuunan. Andam na mo di ay magsalo ta. Dira mga bay, luto na nga itong putahe karong adlaw. Mong calderita. Nahala, maghukad na ta mga higala. Nga na ito o kuan. Mga ricados. La, hukad na, hukad. Naluto na ang atong putahe. May mga una ta. Dinhi na puta sa ato ang tulumanon. Tulumanon sa mga dagkog kaon. Kaon ta, mintras na ipagkaon. Na tayo magkaon. Kaon ta, mintras dunay ngipon. Santang makausap pa ta. Tangan na to gamay dekorasyon sa taas no para trending. Ang garab siya, no? Gupa kayo, di ba? Liwat nila. Ako yung labot, kaya pati na po nawang. So, bahala na, batig nawang na. Basta gwapag kilay. So, di ara nga ito ang kalderate, ha? So, din lang takutob, no? Kay, magkuha na po ta, taas-taas sa po niya itong mga tulumanon, nigmukaon na ta. So, another video na po ko para mukaon ko. Kinahanglan ako sa ning ipos ay kumukaon. So sakto pud nga makamig na ang akong pagkaon. Hello na lang yung tanan, daghang salamat ha. Nang hinaot ko nga doon na may nakatunam sa tuwang tulumanon karon. So di ko kabalo muluto ay nga pagkaon no. Kining nalimot na ko sa mga putahe sa Pilipinas o katong napa ko sa Pilipinas so pag ko kaluto ani nga putahe kay wa man may kapalit og ingon ani. Makakaon kog ingon ani, pinalit na mo sa kantin or sa karinderya baron yung mga pagkaon diya sa daplin-daplin lamang. So dinhi na makahimo na ta kay ana gabaha ang manok diri no. So mo to nag-imbito bintura na ako ni oy, pero ginahan kay kong amo bay. Ginahan kay sila ani. Kadiritang manok ang ilang ganahan ug ang adobo. So ingani ra pa kay style nako, simple ra kaayo. And ug magluto ko sa ilaha, daghan kay pamutang, daghan man kay na sila mga lamas diha. Daghan na sila mga spices, mga sana mga ginaling diya nga mga herbal na nga mga sani matimplada no. So mo to, so ako akong gibutang asin ra na og kining paminta nga durog. Pait na siya. Dayon nahala, di ba? Guwa pa kayo. So mo to, daghang salamat yung tanan og padayon lang kita sa to nga ana makit na ako mga lips na. So padayon lang kita sa to mga maing tumong ning kalibutan na. Bahala magkinaunsa basta ang kilay yun mula na porma.
Gahapon pa ng kilaya oy. Gihapon na kuan. Gihapon na bungkag kong kilay gimpingan ginana ko nga natulog ko naghayang ko natulog. Butlaw nakatagilid bag ko basta bahala na diha. Basta murag kini siguro nakatakilid ko ani kay nahalap-halap man diri gamay. No. Then wa na pag mata na ko ana nang lupad na akong mga unlan sa kuan sa ubos. May gani dili ako may nilupad ang unlan ra. So mo to daghang salamat gyud tanan og amping ta kanunay man kamot lang kita ani para sa itong mga pangandoy sa itong kinabuhi no binagid sa itong kauswagan sa itong pamilya. Kaya na to ing tanan ato ning kayanon so mientras kaya pa kayahon medyo nagkagubot-gubot na po din hikaron sa ato amo ang nahimutangan apan iampo lang nato ang tanan nga magmalinawon ra gyud ang kaning nasod no so guilty kay ni sila sa ilahang mga gipanghimo dinhi so mo na ni siguro ang sinugdanan sa silot ato lang ipag-silot basta wa kita masahi sa mga kapalaran no so ang ato labang gumhanan lamang ang nahibalo sa tanan so yahan ni tanang plano so pasaylo ako kay so ra gid hibaw ano mo na gina ko expression so kay so hindi po may surya mi daghan kay so daghang salamat kay tanan ha ayo mo diha tanan basta daghang isalamat basta kabalutas nung kaugalingon gyud di kita padaog ay kabalangka di ko padaog ana basta usara man kumuhunat gud usara ko mga sabang hunat pero ini ko wala na nako di na ako manguan ana kay kabawon jud ko nga ungi matabang ni mga tawo mahiblabtanon no nato so didma lang ang peg so usahay mo gud so naghanam ka ni maglagot mo ko basta pamilya ra lag ko ang apilon bitaw so ana nga kuan nga di ko kapugong sa akong gibati kagawas ta gamay no gawas itong mga tinaguang kamaldita gamay pero okay ra ni so, mga pagsulay ra ni sa itong kinabuhi ni maingon ani namon jud mga tao nga di mo kadawat nga nakakuan na tagamay so una napata sa kuan kanang basakan nasa lapot sa basakan karon nakatungtong ng gamay siminto gusto na po nila birahon pabalik sa lapok sa basakan hawid lang gitagmay sa mga dagami hawid tagmayo sa mga mga sagbot nga nanubo din sa siminto sa basakan para kita nila mabira bitaw salamat ing tanan ha kaya na to ing tanan og ayo mo tanan din ha kanunay sa tibuok katawhan labi nagyuad sa tanang Bisaya sa tibuok kalibutan nga napadpad sa nagkalain-lain kanasuran ato ni ba kaya na to ni proud Bisaya nahala daghang salamat ug mao ra ni ako ang inyo na isarang maestra sa Facebook maestra sa tanang kabuang mga sugilanon sa kinabuhi nga daghan po ang makarelate in town sa mga nahitabo sa kinabuhi nako ngani mo gining kapobrehon daghan kay mga challenges so gutom na mo ko nagtanaw ato sang paakan gamay bi lami para ko basta daghan salamat niyo tanan mga bye bye amping mo kanay na I love you all.